Gitumbok nga big time drug courier na kuha og 7 ka kilong shabu na nagkatidad og 48 milyones pesos. Samtang gipresentar sa liderato sa Police Regional Office 7 ang ilang accomplishment, lakip na ang kampanya batok sa iligal nga drogas. Ani ang report. Ang suspek nga si Charlie Duhay Lungsod Fortuna, 29 anyos, na kwilyuhan sa mga operatiba sa Regional Intelligence Division o sa Regional Special Operations Group, Mandaue City Police Office o sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kini ato sa bypass operation na atong Biyernes sa gabi. Kihulagway kini nga kinadak ang drug haul sa Central Visayas, sukad gilusad ang anti-drug campaign sa Duterte administration. Matod ni Senior Superintendent Rimos Medina, happy sa RID7 nga unom ka buwan ang pagpaniid sa mga otoridad hangtod na tigayon ang bypass operation. Sa kinatibukan maabot sa 7 kilos ang shabu nga nagkantidad og 48 milyones ka pesos ang nasakmit. Initially ulit nakakuha tayo ng 3 kilos. Then when we inspected the house sa bahay nila, no, nakita natin meron pang additional na 4 na kilo. So all in all, mga 7, more or less 7 kilos. Suma ni Medina nga doon na pa mga kauban si Fortuna sa iligal nga kalihukan. Tuig 2017 pa nagpuyo sa Quibod, Mandaue City ang suspek nga magpuyo sa high-end subdivision kansang balay mo Balor og 13 milyones pesos. Lumalabas, yung bahay parang bodega nila. Bodega ng mga droga na mararami. So good thing naman na na-find out natin na yun ang parang nilalagay nila doon ang mga drugs nila na mararami. Parang lumalabas yun ang distribution point nila para sa mga maliliit. Dako na kaayo kini og impact matud pa sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Sa pigasbahin, gipresentar ni Chief Superintendent de Bold Sinas ang mga programa sa PRO7 lakip na ang kalampusan batok sa illegal nga drugas. We have upped all our performance. Okay? We have increased our performance in all the activities, and we have also increased, sad to say, the number of people dying in police operation. Gawa sa drugs, gipakita usab sa opisyal ang mga nahimo o himuonon pa sa kapulisan. Gidahig ni Police Director General Archie Francisco Gamboa, Deputy Chief sa PNP Operation, ang mga programa sa Police Regional Office 7. Incomparable actually ang accomplishment sa PRO7 kung imong ibutang ni sa national perspective. Why? Because walay adlaw nga mulabay nga walay accomplishment nga report gikan sa Region 7. Hinuon ipadayag niini nga dili perpekto ang PNP organization busa. Gikinahanglan nga doon na pahimuon aron makorihian ang angayang tuliron sama sa pagpalig-on sa ilang internal cleansing. The drug problem is not entirely for the PNP. I think we have done so much on our part. But it's a challenge on other government agencies to do their part also. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.